Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni Santo Tomas Aquino, Saint Thomas Aquinas, ang patron namo dito sa UST, sa University of Santo Tomas. Diin ko nag-eskwela sa theology o sa akong licensate sa canon law. Ang kaning mga Dominican diin si Santo Tomas maoy ilang gihimong model, mga gitawag ni og order of preachers, mga reliyoso nga nag-specialize niining pagsangyaw or pagwali. Kay magtuon ni sila sa Biblia, magtuon sad ni sila sa philosophy o theology o canon law, nga ilan nang i-combine ang tanan aron ipsangyaw ang maayong balita. Og dako kay ni sila natabang sa pagpatubo sa mga tinuhuan, sa atong tinuhuang Katoliko sa daghan kay mga nasod, labi na dinhis Pilipinas. Diri sa atong ebanghelyo si Kristo naghisgot nga kining gingharian sa Dios mura ni siya og liso nga gitanom didto sa umang. Di ta kahibaw unsaon niya giunsa niya pagtubo, basta lang gitanom. Mura sad kuno ni og lisos mustasa nga labing gamay nga liso, unya gitanom nitubo nga wa sad masabti og kinsay nagpatubo, gikan ra man diha siyuta nya midako. So para nako usa sa mga nindot kay nato nga iparelate ba sa atong kinabuhi na kining gagmayng sinugdanan importante kayo. So kung naay gasugod diha nimo nga gamay nga kaayo, importante kayo na nga imong atimanon aron mobunga og dako nga kaayo. Yag naa sa gani gasugod nimo diha nga gamay nga kadautan, pagbantay kay basig muambot pud na og dako nga kadaot. Pragod aning sunog, kanang sunog ba, magsugod ra na sa spark sa kuryente, magsugod ra na sa kandila nga nabiyaan nga natumba, magsugod ra na sa nagsigarilyo nya gilabay, magsugod ra na sa naay nagpabuto og sana kwitis nya ang mga nangahog na murag mga bagabagang jutay napunta sa atop na nipa og nasunog ang sahay gatusan ka mga balay nya. Unsa na importante ang gamay nga sinugdanan. Ikaw no pangutan-an ang imong tupad. Ingna unsa mo ray gasugod nimo, kaayo o kadautan? Naay gasugod nimo rong kaayo o kadautan? Ay panalitan. Ang unang pagbasa, tanawang unang pagbasa ha? Si David ba? David. Unsa may gasugod diha niya? Siya pahayahay sa koy, di sa ko moapil sa gubat. Sila lang usa mo maggubat ngadto, pahayahay sa ko. No, totoo siya. Iya mga sundao dito nakig-away, siya natuog. Unsa man na siya? Tinapulan. Tinapulan ba kay? Kamu sa de, hari bitaw ko. Kamu de away, pahuway sa ko. Sa una gud mo patay gud siya tag 10,000 ka kaaway. Pero karon pahuway siya. Pahuway sa ko. Nya batanon pa biya sa aning panahon na. Kaon pa biya kay siya lig-on pa kay tanan. Adi kini pahuway man, pagmata, soroy-soroy sa kosplasyo. Sus pagliilis ubos kita magbabay na ligo, hubo tanan, unya porting gwapaha. Makita man kay og naligo to ang kanang ilang kaliguanan kana ra man ang sana kanang murag sako ba nga alihan diri unya ang atop buslot nya kay ang palasyo ra man sad mo itaas sa una, ang tanang balay
gahapa masyuta, wa may makapataas og balay sa una. Ang palasyo raman, di pagliling David, wa may atop ang kaliguanan. Di basta bisag pare tingali makakita ato ambot. Bisag inyong bana kita ato. Nya porting gwapaha. Ug mingon gani nga porting gwapaha sa ato pa sa mga babae nga na-experience ni David, hari man siya, porti man daghan ng babae nga, mulingaw niya, mudapit niya, nahimo pa niyang mga asawa ang uban. Ya kay porti man gwapaha, di sa ito pa superior yun ang beauty. Sus, pauti pagliling David, nabuang si David ni bisag nahibaw siyang minyo, niya asawa to sa usas iyang mga sundao, nakigdog yun siya. Kaya di yun mapungan, ni kayo na ba? Ni kayo na di ba? Unya wa ra ba tumuhunong didto na mabdos man ang babae. Ana, dako na kayo gikas pag tinapulan li gamay hangtod ni bunga na sa adultery. Pagbungag adultery nya na mabdos na. Pagkamabdos ang bana gusto mang David nga dili kabantay, iyang gipapauli aron makigdog siyang asawa sa paglipay-lipay ulis inyo. Wa man sad mo uli si Uriah. Iyang gihubog. Wa man gyapon pauli. Kay bawo mo nganong wa mo uli si Uriah? Uy, kaway ayo ninyo. Gahubog naman. Katong primero, man to mahubog, igo raman to ni kaon. Ano man mo uli? Dito raman siya niluklok sa mga tipon sa mga gwardya. Kani manggong mga sundao sa Israel, ang tinuod yung sundao sa Israel, sa di pa na sila musong o gubat, di na sila makiglambigit og babay. 10-3 ka adlaw, gitawag na nila days of purification. Bisa nalas pagpakig-istorya og babay, di sila mabuhat ana. Kay makapahimo na nilang hugaw, impure. Kay ang laki manggod, kung istorya kag babay, labi na imong asawa, or mudugdog ka, na mangyod kay huna-huna nga di maayo, no? Kana bang kaulag, inana. Munang ilain na sila, ang mga sundao, nya samtang makigubat na sila, di gid na sila makighilawas og babay bisan pag-asawa, samtang ongoing pa ang gubat, kay mga matay gid sila, mapildi sila sa gubat. Moto si Uriah, gahuna-huna siya, ang akong mga kauban tuad didto, ang akong commitment ron gubat, ug mo uli ko sa amo niya, makigdog ko sa akong asawa, kay gimingaw na rabasab siya. Ang akong mga kauban basig maoy paninglan sa kapungot sa Ginoo, nya mapildi sila sa gubat. Muna nga haron di sila mga matay didto, di ko maglipay-lipay diri. Kuha mo? Naamo anang huna-huna. Nga aron dili maglisod ang akong silingan, gubuon ko ni akong koral. Bahal ang nag-ako mo'y maglisod, basta ang akong silingan malipay. Naamo na? Aron malipay ang pagsaulog nila sa pista ni Santo Niño sa San Vicente Ferrer Paris, malipay ng pari diyang sigig pamaligyag slat, mo palit kog slat, bahala nagwa na ko'y pagkaon. Naamo anang una-una? Wano? Sa ato paangging harian sa Dios, wap amulambo diya ninyo. No? Wa mulambo. Wa pa mamunga. Pero naay namunga karon. Muna nga atong slot para sa atong pista, kadtong hagkan, 1,000 man to ka slot nga tag 500, ang atong halin niabot nag 1,075 slots. Oh, pakpak. Sobra na gamay. Iyo man ko lahuson na ikutob sa bado. Sige, palit pa mo. Kani, kay gipasobras Ginoo, pasobrang Santo Niño, doon na tingali ni gastuhan ng lain. Sobra sa atong budget. Di ba? Padayon mong palit. Nga, naamon sa tay HJ, ang katotong Heavenly Joy,
akan daghan pa gyud kay ning mapalit ninyo 300 man ni per slot. 5,000 atong gibaligya na pay nahibilin nga 1,842. Di day ang nahalin 1,842, ang nahibilin 3,158. Ana. Nga ganahan mong palit ani. Sige la baligya slate puol ba sana. Ahoyang pa ang imong gugma. Kana bang bahala nag-ako'y masakitan basta sila malipay. Bahala nag-ako'y mamatay basta sila masalbar, maluwas. Mauna ang kinaiya ni Kristo ug maunay angay mutubo din hinato. Mao to si Uriah, wa mo adto kay nakahibaw siya unsa unyay bati nga mahitabo. Sa to pa si Uriah matured believer, faithful believer, loyal servant. Mao na siya, ni mature na niba, ni bunga. Si David, adtong higayon na nahimo siyang unfaithful servant sa Ginoo. Nahimo siyang immature leader sa Ginoo. Immature na hari. Nahimo siyang sinful leader sa iyang katawhan. Gitiwasan yung David wa siya muhonong sa pagkuan. Ingon siya, di man day kamo adto sa inyo, balik na las gubat, dadaning suwat. Gadain taon ang pobring sundao sa suwat sa hari. Proud tingali kay ito siya nga siya'y nahimong messenger sa hari, kay dako biya ng dungog kung ikaw suguon ka sa hari, personal yun. Murabag proud kay ka ba? Sus proud kay siyang nihatag sa suwat ngadto sa iyang leader nga si Huab. Kuan kay siya, suwat hari, padaan ako. Ninduta ko nimo. Siya, kaon pa ko dito, gipainom pa ko sa hari. Siya, ninduta ko. Siya, day suwat niya Pagbasa ni Huab, katong iyang commander, niingon man ang suwat, kinis Uriah nga nagdaan ning suwat, ibutang dito sa atubangan sa gubat, na kanang purting gapungasi ang away, unya, og tuan na siya sa atubangan, biyai, aron mamatay. Kasabot dayon si Huab, ipapatay des hari si Uriah. Og namatay si Uriah tungod sa kabuang ni David. Tanawa ang tinapulan nga buhat ni David, gamay ra gyud ka ito, pahuway ko. Ang sunod, gilamian ko. Ang sunod, na problema ko. Ang ikalima, mupatay ko. Kadagko na ni mga salaan. Moro sana ka mo. Saman, libak-libak ko. Libak-libak ginagmaya na isgot-isgot. Ingon sa tong usa, importante ning iyang gisulti da, i-post ko ni. Iyang gi-post dito. Nakabasa ang natungdan, kinsay gasulti ana day. Siya, ay way lain oy, karing ato din sigig simba-simbahan. To ana, so good na. Panuway ng animala na, sigig simba-simba, yawa ng dako, nakakbasa sad ang nagsimba, kinsay ga-post ani, to ana, giadto na ang kadtong iyang gisulti. Ikaw day ba, kawasan ni mo ko ano, ikay ako gisulti, nganong imo motong gi-post? Siya, nganong sang sulti-sulti mo sa kanako? Wow, away na, punan patungusa, hangtod gabi nungulay, hangtod karon, manimba silagdungan, pero di magtagdanay. Unsa na, nindot na, bati. Sige, atong himuong nindot. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, tanaw sa cross. Ang cross, mao ang atong tambal, remedy, mausad ang atong model. Tanaw sa cross. Muna kita sa Katoliko magbutang kita cross, gisaway man gid sa daghan kay mga sikta, labi na sa born again og sa kaning ubang mga sikta ngano kuno manguros ta. Ang ilarag yung nasabtan sa atong panguros no, nga para mawa ang yawa. Mawa ang kilat. Usahay ra ba sad ingunana ra ba sa atong nasabtan no? Mawa ang yawa. Uy, kinuo ko na ayawa. Hala na ay ungo.
Or nikilat. Dili oy matud pang St. Thomas Aquinas, ang cross mauna ang atong tambal. Kay diha sa cross giluwas sa Ginoo, gipapas sa Ginoo ang atong mga sala nga di matambalan bisag unsa pang baksin aning kalibutana. Tambal na. Mao na kung tambal pareha nang inyong kanang holy water kaning alcohol ba kanang inyong ibutang din di ba inyo man nang usahay inyong ibutang sa inyo din aning may bag nya kada kahikap paamin ako pader exilo mga lawat ko pader kay para nimo tambal na so imo ginang ibutang dire mo sana mausay magbutang tag cross din nya ato ginang himuon nga sign of the cross kay tambal lagi magiuban ninyo kanang tambal kuno para sa air purifier inyo magina ikwintas-kwintas nya magsikidlap-kidlap nako unsa kani siya do na ba kani kanang bang murabag CCTV ba kanang tuig monitor niya to sila bag hain na ron siya di ba kanang mga mananap usay kanang mga eagles mga iro butangan mo nagkanang butang din ni kwintas nga nay chip ba na monitoron ug asa na ni basig ikaw sad pero kuan day kuno na pawagtang kuno na sa hangin mo na imo ibutang sa imong dughan mo na ang cross ato ginaibutang sentro kay tambal na atong naayo sa ka-leader nato sa laing sikta ingon di siya og pawa na siyawa nya mo atubang mo sa inyong kanang inyong imahen sa birhen dahin mog panguros atubang mo nang inyong imahen santos dahin mog panguros unsa man naanayawa ang inyong kuan imahen di ay tambal. Ikaduha matud pang St. Thomas Aquinas ang cross model unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi sa pagtuo ni Kristo. Model. Sa pagpalansang ni Kristo sa cross, iyang gipakita nato unsaon pagpahingpit sa atong mga virtues. Pipila ka virtues nga ni-highlight ini. Una, obedience to the Father. Kanang pagsugot unsay isugo sa Dios nagkinahanglan ka nga malansang sa cross. Ug naa diha na perfect ni Jesus ang obedience. Katabang giingon sa Philippians chapter 2 nga nahimo siyang obedience sa iyang amahan hangtod sa kamatayon sa cross. Di ba? Ikaduha, humility. Kanabang pagpaubos. Kanabang di ka pagarbuhon. Karon hastang ato mga Katoliko, hasta kaming mga pari, pagarbuhon na kis atong nakatunas Biblia o sa mga doktrina, maglalis na, manag-away na, magpatay, pausahay. Tungod lang anang garbo sa imong nakatunan. Pero humility means hilom lang, hantod ka mamatay. Si Kristo sa cross, iyang gipakita unsa siya ka mapaubsanon, hilom lang, hangtod namatay. O, di ba? Kamu diha, hilom lang, hangtod mo mamatay. Ayaw pagsigsaba-saba. Ikatulo, diha sa cross, kanang pagbiya sa tanan, dinhis kalibutan, total detachment from the world. Muna yung Kristo, biyai ang tanan, dinhis sa cross, hastang iyang sinina, gilangkat niya. Hasta ang iyang dungog giwagtang kay gipakauwawa naman siya bitay sa cross gayang yango na magbugal-bugal ang mga tao niya. Nawa ang iyang honor, nawa ang iyang wealth, nawa ang iyang dignity. Nya, mosunod mo ani. Mosunod mo? Panguros. Panguros, Ginoo, mosunod ko nimo. Kada nato make the sign of the cross, muratag ni gakos sa kinabuhi ni Kristo. Sama sa na nga inig-ana ni mos picture sa imong uyab. Oh my God, mingaw na ko. Di ba? Asos. Kuha din ka sa imong cellphone, imo ditong tanaw ng inyong mga pictures dito. Tawag din kaniya, miss you, mama.
Unsa man, nilambo ang inyong relasyon. Nilambo kay naa may reminder how to live. Oh, na siya. Mo na si Santo Niño, kaning gamayng bata, reminder ni nato nga bata pa lang kinahanglang holy na. Bata pa lang kinahanglang mahigugmao na. Ayaw pasigig pasayaw-sayaw ang inyong mga anak. Kay basig inigdako anak mahimo ng dirty dancer. Ayaw na palakaw-lakaw ang imong gitsub-tsuban ng imong anak, nya gadayaper lang, maglakaw-lakaw, kay ini kadako anak, mangguwang lagjutay sa dayaper, ang isulob. Nabisan gani o gikasal na nato dinhi, purting dakuas liab dinhi, hapit way gisulob rin, kanang ana-ana ra, nang murag ana-ana nga kanang hilo, nya ang pari nga nagkasal. Nahibaw mo, di kami maliwat ni David. Nya kay di man gyud makaya kay naa mo sa naybana basig ang sekretary mo yung pahimuntan. Nya kay di man sad mahimong sekretary kay naa mo sa ibana basig mapuntas la bandera. Kay natakbuyan ang utok og ngilad. Muna gamay pa lang tudluin na unsaon pag-antos. Gamay pa lang tudluin na unsaon pag-ampo. Gamay pa lang pahimuan nag sign of the cross. Naadiha ang remedy matud pang St. Thomas. Di ra ba ni malalis ni mga tawhana sila si St. Thomas Aquinas kay the world acclaimed them as great teachers of theology, philosophy, and many other book of knowledge in the world. Sila si St. Albert the Great, maestrom St. Thomas Aquinas, si St. Augustine, nga model ni St. Thomas Aquinas, si San Vicente Ferrer, nga iya sang model si St. Thomas Aquinas, kay maguwang niyag mga 100 years. Malalis na nato sila, nga porting mga brighta ani, civil knowledge o divine knowledge, may kay sila, di malalis. Pero gipuy-an nila, naghatag sila dako kayong kalambuan sa atong pagtuo. Muna, kita, sigihig panguros ng imong anak, kurosi bangan agtang. Sige kuros kada adlaw. Nyaing na, Lord, maliwat unta ning Kristo akong anak. Ana lang. Ni human ikaw day manguros, maliwat sad unta ko Lord. Ana, tanawa di ba pulos mo kamaong muantos sa usag-usa. Inigsuyo pa ng imong anak sa drogas, moingon din ka, kurusan ra gyud ko ni. Nya kapag abot suyo pang gyapon, antosonon ko ni. Anhi ma-perfect ang akong love sa akong anak. O, di ka masuko. Ikamatay ni mo, asam ka pa dong? Langit. Ikamatay si mong anak, asa pa dong? Posible, impyerno. Pero at least na langit ka. Sige na, nindog na ta mga langitonon.